Hello, mayong gabi nami ko sa dalan sala og among pukawon og testing si Cordapia. Kung yun siya mapukaw, kuan. Paula na itong bato para makamata sure. Ayo. Ayo. Hukor na piya kong nilalangit. Gawas dia sa imong balay kay magtagay ta. Tawgang ka lang ni Auntie Rumi. O Auntie Rumi dalang ko imong dalaga. Kay mag-agdo mi 7-Eleven. O Cordapia. O Auntie Rumi. Dito ka na ako imong dalaga, Auntie Rumi. Agdo sa amin. Ano excited mo kanin sila ba? Excited kay insya nga kanang gina ba para dili mo adto mis balay. Adto mi mis balay. Mampuay daw siya din. Kanang di daw ko na Mga liya. Ang ko na may mampuay daw siya. Di ba close pagay mo na? Best friend ako na siya. Pero Best friend. wala koy kanang kasuway na kay tagaan ko yung discount na niya mga baligya sa ibon. Tupperware. Di na ba si perfume 299? Wala mang yun my friend. O wala mang yun 290. 300. Mubo? Oh, 300. Wala kay discount? Why discount? Nga naman. Ang putahan niya gabi negosyo ni kanya. Sige na ganay ko tangan ano? Kasi mo utangan niya po ni pero main lagi pa utangan pug ko. Mubo sige ba Pero tangan di? ang akong kabalakan gyud niya kanang yung karang kutib giya si mood baka pagminyo na mo. Labi siya makakuan ba? Labi siya makatukmod. Mura bag iyang Murag siya nataranta. Hindi mo siya ni taranta mura bag iyang bilan ang mga wiwi. Mura siya magminyo. Murag siya kanang gasto. Abot lang. Labi siya. Kana niya magulang kana si Analo. Na. Labaw po na gabula-bula pa anaan. Ginoo ko. Salig na ni sa ito kinakatulog siya mga Amerikano, mga lini ang kutahi. Basa-basa na ituklod-tuklod niya. Ganyan. Kita kapaniguro magkita kay pagka mongguloid ka, magkay ko. So ango-ango ba yung mga posible nga may mga anak. Kana sila mura gilaliman pa. Grabe lagi. Sa balay lagi ato lagi. Aligan ni mga barkada kay mura media po ni mga anak gyapon ni mga kanang tiriring. Mga tiriring gyapon. Mga tiriring. Unsa ba? Mga dagong bay pero mura na gamay. Hindi ka taranta. Sila ang nataranta ka ng... Pero Pero nataranta pong gamay may friend tungod ana yang ipagsulti in taon. Nahat daw to pag Amerikana lawal og panipir tempa. Sila ang nataranta man ko. Sila may katarantahan Ala pag nang kubang sipir eh. Tempa. Nataranta ko. Itong putog po makita nila. So ako po in taon mao ba yung hinuslan nga kanang Amerikana. Amerikana la po rin ko kay pasig.